Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Miyerkules, Pitsa 12 sa bulan sa Abril sa tuig 2023. Sa ngalan samahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Lucas. Kapitulo 24, versikulo 13 ngadto sa 35. Sa maong adlaw duha ka sumusunod na Jesus ang naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Emmaus, mga 11 ka kilometro gikan sa Jerusalem. Ug naghisgot may tungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultihanay sila, miduol si Jesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya apan wala sila makaila kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, unsabay inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo. Mihunong sila nga subo ang panagway ug ang usa kanila nga ginganlag Cleopas nangutana kaniya, ikaw ra siguro'y bisita sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo didto niining pipila ka adlaw nga milabay. Unsang mga hitabua nangutana siya. Ang nahitabo kang Jesus nga Nazareth non, mitubag sila. Usa siya ka propeta nga gamhanan sa pulong ug sa buhat, atubangan sa Dios ug sa tanang mga tao. Ang mga kadagkuan sa mga pare ug ang mga pangulo mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon o gilansang nila siya sa krus. Naglaw munta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini, ikatulong adlaw na karon sukad kini nahitabo. Og pipila sa mga babae nga among mga kauban nakapakurat kanamo. Nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan. Apan wala nila hikap lagi dito ang iyang lawas. Ug namalik sila og nanugilon nga nakakita kuno sila pananawon diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Ug pipila sa among mga kauban na ngadto sa lubnganan ug nakaplagan nila kini. Sumala gayod sa gisugilon sa mga babae apan wala sila makakita kaniya. Unya mingon sa Jesus kanila, pagkabuang gayud ninyo. Pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta, dili ba kinahanglan man mag-antos ang Mesiyas nining mga butanga ug unya mosulod sa iyang himaya? Ug ipasabot na Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan, sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Niadtong tungura duol na sila sa balangay nga ilang adtuan. Ug daw nagpasabot si Jesus nga mupadayon lang siya sa unahan. Apan gihawiran nila siya og giingnan. Anhi lang ta mamahulay kay hapit na magabii. Busa midayon siya og nagpabilin uban kanila. Sa ila ng pagpanihapon, gikuha niya ang pan o gipanalanginan kini. Unya gipikas-pikas og gihatag kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mga mata og nakaila sila kaniya apan nahanaw siya. Nag-ingnanay sila. Dili ba ingon sanay kalayo nga naglilaab sa atong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya og nagpatinaw kanato sa kasulatan dito sa dalan. Og nanindog sila dayon og namalik sa Jerusalem. Diin nakaplagan nila ang 11 katinun-an ug ang uban nga nagkatigom nga nag-ingon. Tinuod gayod nga nabanhaw ang Ginoo. Nagpakita siya kang Simon. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug ang pagkaila nila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.